Gitudluan ng mga indigenous people ulumad sa Iliranan Tribal Council sa Barangay Kudkud sa paghimo og tsinelas, pinaagi sa Pandan ug Tikog niadtong Nobyembre 9 hangtod 11, 2009 dito sa Algiers Community Center, Barangay Rizal. Ang maong programa gisponsoran sa lokal nga gamhanan sa siyudad sa San Carlos, pinaagi sa CLDO, ilawom sa ilang programa nga mao ang Local Poverty Reduction Program. Ang mga trainers mitudlo sa IP's Tribal Council mao sila si Elsa Im Alcaide ug si Enriqueta B. Alcaide, manager sa hindi usang katawhan sa Bantayan Cooperative sa Dumaguete City. Matud pa ni City Mayor Bong Lacson na daghang programa nga nahimo ang syudad para magamit nga pangabuhian sa taga San Carlos, sama sa body massage, hair and science, peanuts processing ug uban pa. Ang mayor niingon nga kini workshop para napudni sa mga indigenous people sa Barangay Kudkud. Sila pagatudluan sa paghimo og tsinelas kay ang mga raw materials available man sa ilang lugar. Ang mga trainings nato na pagluto, pagwapo, pedicure, manicure, pagsunod sa buhok, pagtupi sa buhok, hilot or masahe. No? So, pagpasa ko sa programa, naini tsinelas ni. Okay? And napili ilang inyong grupo because first, I think, ang maniman ng ilang ipanayo and nakita ko na na ang raw materials available sa inyong lugar. Gidasig usab ni Vice Mayor Gingo Valmar Jr. ang mga IPs nga mangutana gayud sa mga trainers kung dili makasabot aron dili makawang ang nasampit nga programa. So, kaninyo para mga participants na ito, tulo ka adlaw nga pagpanimuha sa mga isulti ni Mayor Bong kung dili kayo masabtan, kaya lang tingog yun, mangutana yun. Pero sa kahigayon nga kita nakatuon. So, salamat sa inyo pag-attend o kabay pa pag-uman sa tulo ka adlaw, magkakumpetensya na ta sa mga produkto ikan ba sa Dumaguete o ikan sa mga lugar. So, sa bahin usab ni Raymond Hipitulan, in charge sa CLDO, nga ang IP's Iliranan Tribal Council nga daan na sila naghimo og tsinelas apan dili maayo ang pagkahimo. Si Hipitulan ingon nga pinaagi sa programa sa syudad madungagan ang ilang kahibalo sa paghimo og mga tsinelas ug may kalidad na unya ang ilang mga tsinelas nga hinimo ug pwede na nga ibaligya sa merkado. Dako ang pasalamat ni Ruby Sueño, membro IP's Iliranan Tribal Council sa mga opisyales sa siyudad sa San Carlos nga gitagaan sila og dakong pagtagad sa mga opisyales sa San Carlos ug sa mga trainers. Kanunay kuno gayud silang nagahangyo sa mga opisyales sa kagamhanan kay mao kini ang usa sa mga pamaagi nga ang ilang tribo mailhan ug mulambo. Kami ginuligan sang siyudad sa San Carlos paagi kay Mayor Bong Lacson. Pagitagaan kami sa isa ka manok tudlo sa amon o kung isa ka trainer halin sa Dumaguete nga ginapagpapal manamon kag subok ang na kinatapos namin. Lain siya sa una namon nga ginhimo tungod kay ang sa una hindi kayo mayo ang kalidad samtang ang sa gin-upgrading ini o kung gintudloan kami sa mayo amo ini ang amon bago nga produkto. Pwede na namon mapabugal, kag pwede naman namon mabaligya sa iban nga lugar, paagi sa pagbulig sa atong palangga nga City Mayor.